Okay, mayong mudto na usab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na po kita mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos ga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Aboy no, congratulations din no, tanang tanan nga mga Negrensis. Natapos gyud kagahapon manghigala nga tuang Buglasan Festival nga sa akong tan-aw, sa ako ra ba malampuson kaayo. Congratulations din no ni kasamtangang gobernador Chaco Sagarbaria ug ang Mayor Poderes Dumaguete ug ang tanan nga mga mayores lukop Negros Oriental nga nakatabang og dako no alang sa kalampusan sa Buglasan no. Daghang kay mga tawo mahigala na nga ri gikan sa Cebu, gikan sa nagkalain-lain nga mga lugar sa tibuok Pilipinas. So at least naagitay atua po sa Bacolod kuan man dito maskara na atua diri Buglasan. At least naagit po tayo atua. Dili po papire mahigala gwapo po ang atuang Buglasan Festival. Kuan gid ba nakanindot atong atua kay kuan man gud provincial wide, province wide. So ba no? Kahala no, mayong mudto na kanatong tanan o ato ding timbayaon of course ug mayong mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager diri sa Sibulan, si Father Rama Ata, mayong mudto ang Father, ug ang ato apod nga mga ang ato ang brother dinha sa Actin Basay, ang ato ang usab nga manager dinha sa My Happy FM no, mayong mudto kanamo dinha Brad Elmer Lugatiman o sa tibuok pamilya na may nga murag dagko na jud kaayo yung mga bata ron. Brad Elmer no kay katong dito ko sa una dili pa man to kay dagko pero that was 10 years ago. Dugay na kaayo mo na higala no muna nga ato day nga timbayaon ug may mudto sab no nga ato ang mga kaigsuonan din sa Actin Basay no nga kanunay nakasunod sa atong programa dinha sa ilahang lugar sa Bayawan of course no atong mga kaigsoona. Of course, ang akong agaw din ha sa Dawis din sa Kalumbuyan, no? Si Agaw, si Padre Agaw, Christian, kanang Durango. Ako nang Gawix, so higala si Padre Agaw, Gawix, no? Christian Durango. Hala. Ari kita manghigala sa atong Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si secondary sa atuang listahan sa October 23 mao si San Juan Capistrano. Abay kini si San Juan Capistrano mahigala nga tawo siya ni adtong tuig 1456. Na membro kini siya sa Order of the Franciscan Friars Minor no of OFM no. Orders of Friars Minor, no? Friars Minor, mga Franciscans kini sila mahigala. Unya, matud pa nagka-institute kini siya og daghan kaayong mga reforma sa grupo nila. mga Franciscans mahigala. Unya diha sa ilahang grupo ug ingon manusab sa ilahang sa tibuok kaparian. No? Unya, he preached to the devotion to the holy name of Jesus. Matud pa iyahang gi-animate no ang matud pa kining gitawag nato the battle of sa manina dunay usa ka kuan na higala nga siya gyud mismo nagkuan siya kining gitawag nato nagampo gyud siya alang sa kalinaw sa kalibutan no kini si San Juan Capistrano ug nahimo kini siya nga patron saint sa mga military chaplains no kini si Saint John Capistrano, San Juan Capistrano. Nahala ari kita manghigala wala lang sa taro si BCP News manghigala ha direkta na lang dayon ta sa kining gitawag nato catechesis. Okay, ari tas mga pangutana mahigala. Okay, Padre, angayan ba nga kitang mga Katoliko mo-appeal og mga Bible study sa laing relihiyon? Ang tubag na ayaw lang. No, nga naman, tungod kay ang laing relihiyon
no, aduna sila laing interpretasyon sa Biblia lahi sa ato so bana nga aron dili ka malibog ayaw na lang mag-attend dito basta kabahig unsay mga kalihukan nila labi na spiritual ayaw na mag-adto ha nga naman kay basin kung makapaminaw unya ka sa ilahang teachings malibog unya ka no malibog unya ka no muna nga kwas mayo nga dili na ka mag-apil-apil dito kung gusto kang mo apil og mga Bible study kini na lamang Bible study sa mga Katoliko klaro palitan doon ay kaon. Sige naman ay naman kaon-kaon dito. Unya, what are the effects of the sacrament of confession to a person? Kini gwapo na yung topic. Unsa man ang epekto sa sakramento sa kumpisal ngadto sa usa ka tawo. According to St. Joseph Baltimore Catechism number 382, ang usa sa mga epekto sa kumpisal sa sakramento sa kumpisal ngadto sa usa ka tawo mao ang restoration or increase of the sanctifying grace sa ato pa mas mulambo or mahiuli or mulambo ang grasyang makasantos diha kanimo kaya kini bitang makasala ta mahigala mabugto man ning ato ang maayong relasyon sa Ginoo so muna nga mas maayo gyud nga mangumpisal ta kung nakasala ta sa Isaias kapitulo 59 bersikulo 2 ang inyong himuong kalapasan maoy mag-ulang kaninyo og sa inyong Dios. Ang inyong sala mo'y hinungdan sa iyahang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Sa ato pa kung makasala day kita mahigala no, magpalayo ka nato ang Ginoo, muray gidangat nato. Muray gidangat na Ginoo magpalayo ang Ginoo nato. Usa mas maayo gyud nga mangumpisal aron ma-restore or ma-increase ang grasyang makasantos diri nato. Kung ari punta sa Lucas kapitulo 19 bersikulo 10 kay mianhi ang anak sa tao aron pagpangita ug pagluwas sa nawala no pinaagi o kini usa sa mga paagi nga maluwas kita no mao kining sakramento sa kumpisal. Unya sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 16 busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo ang pag-ampo sa taong matarong dakog ikatabang no dakog kahimuan no nga sa sulat ni Santiago no kapitulo 5 bersikulo 16 nagkanayon gyud busa pagsugiray kamo no unya musugid na lamang ta sa ato mga sala ato na lamang sa pari no kay ang pari do na mang seal of confession dili man na siya pwedeng manabi bisag unsa inyong sala kay kung manabi siya, ma-excommunicated man na siya. Ma-excommunicated man na si Padre kung manabi sa inyong sala. So, dili gina niya ipanugilon. O niya, doon na po'y katungod ang pari pagpasahilog sala, no? Kay sa Juan, Kapitulo 20, versikulo 22 sa 23, gisulti niya kini, ug unya giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo, kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tao, gipasaylo kini, kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Sa ito pa, ang katungod sa pagpasaylo, gihatag ni Kristo ngadto sa mga apostoles o gihatag pod sa mga apostoles ngadto sa mga kaobispuhan o gihatag pod sa mga kaobispuhan ngadto sa mga pari. No? So muna nga mas maayo gyud nga mangumpisal kita. Okay, klaro? Pinoali kita sa laing pangutana. Is it biblical to celebrate fiesta? Kaya doon na may moingon nga, wala kuno sa Biblia ang fiesta. Tubag niya na daghan. Sa Leviticus, Kapitulo 20, versikulo 2, ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga mao kini ang fiesta or pangilin nga gitagal sa gitagana sa Ginoo aron sa ulugo ninyo ang imong pagmantala. Ingon niya nga bala ang adlaw sa panagtigom. Ingon nga bala ang adlaw, no ibantala ingon nga bala ang adlaw sa panagtigom. Bala ang adlaw gyud ni panagtigom kining fiesta mahigala no. Ang Ginoo mo gyud nagsulti. Kining fiesta mahigala kinatsila mo gini. Ang Binisaya gyud ni pangilin. Muna nga ang gigamit sa Bible pangilin, pero actually fiesta gyud sa in English feast man. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga mao kini ang pangilin no
nga gitagal sa Ginoo aron sa ulugo ninyo ug inyong imantala ingon nga mga balaang adlaw sa panagtigom. Sa Leviticus kapitulo 23 bersikulo 5 hangtod sa 6, ang ika-14 ka adlaw sa unang bulan mao ang pangilin sa pagsaylo ug ang ika-15 ka adlaw mao gihapon ang bulan mao ang pangilin sa paan nga walay patubo. Sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Tesalonica, kapitulo 5, bersikulo 19-21, ayaw ninyo santaa ang Espiritu Santo ug ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. So taan ninyo ang tanan, ang pingi ang maayo. No? Sa sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto, kapitulo 10, bersikulo 31, busa kung mukaon o muinom kamo o magbuhat bisag unsa buhata sa pagpasidungog sa Dios. So ito pa kinang pagpangaon nato mga kala panahon sa fiesta ato man ang gibuhat pahinungod sa Dios. Ana no? So muna nga kung kabahig fiesta, daghan kay tag fiesta, mga kalihukan nga iya sa Dios wa. Kuan man ang fiesta mga kala no? Religious commemoration sa mga santos no kay naa man tay pagtulunan lagi kabahin niining mga kinibang pagpasidungog no mga pagpasidungog no kay kitang mga Katoliko do naman tay ubay-ubay no nga mga paagi sa pagpasidungog no do na tay pasidungog ngadto sa mga santos no do na tay pagpasidungog ngadto sa Dios ug do na tay pagpasidungog ngadto sa Mama Mary. Yung kana mga pagpasidungog nato ato kanang gihimo pinaagi sa atong mga kapistahan. No? Sa ganito ning kuan kining reverence and worship to God alone mo ni siya latria, no? O niya reverence that we give to Mama Mary, hyperdulia. The reverence that we give to saints, dulia. Ana no so bana nga kanang giingon nila nga wala sa Bible ang fiesta. Dili na tinuod. No naagi na siya. No nandili ta matahap nga wala na. Abi no. Dinihi na lang una kita kutob ha. Lunes karon mga higala, pizza 23 sa bulan sa Oktobre. Hapit na gyung Semana Santa. November 1 and 2 mga higala no. Kaon na sad tayo ni linat ang manok ba. Sa una bata pa ko ganahan jud ko kay kog November 1. Kaya nga naman ikagabi ato na nang hisgot-hisgotan kabahin mga higala. Kaya doon na biyay umad nga katubitang pag-abot sa CCRM sa una. Usa sa mga gitudlo sa mga Katoliko nga preachers at katubang mga facilitators mao nga ilang gisaway kini bitaw mangaon bitaw ta panahon sa kining November 1 mo nang daghang naepektuhan ato daghang kong mga paryente nga wala na sila magsalo-salo panahon sa November 1 kay halad kuno sa mga diwata. Ato nang isgutan niya mga higala dili na halad sa diwata kay may magdiwata ng ato mga apuhan diwatahan man kuno ng diwatahan man kuno ng mga ngaon og panahon ba sa panang November 1 may mga atong mga apuhan mo sa kadiwata atong taon nga kuando siya paghinomdom to sa atong mga nangamatay o pag-celebrate no nga daghan tag celebrate alang sa mga nangamatay pag-celebrate sa gift of life nga niya nato karon kay wala pa kun wala pa ato mga apuhan wala ba punta niya ang ilaha pod nga mga atong mga uyuan of course pasalamatan po nato ang Ginoo unya usa gyud sa atong gihimo mao ang gitawag natong pagsalo-salo pero ato niya nang hisut-hisgutan mahigala ha. So dinhi na lang una kita kutob ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Double manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahom tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen.